Kaya ay kinabuhi asa na kanang mga anaka ni ron. Wa pa man nang uli. Hapon na ra ba? Sila ra ba to'y tiglungag kay di ko kabalo mulungag. Lato na ko bahala kag sakit na akong tiyan sa kagutom. Nindot man pong diya. Pastilan paita gyud kita kabalo mulungag do niyo sa focus kasi mo lang gitawan nila og buya. Anak katapungan ako kay kita suko. Nakatok ng amahan tong buutan. May hapon pa. May hapon. Naraman day ka dere. Lara bitaw ko dare. Patay talag sa man karon mo kita nimo ni amen. Dili mo kinani sa una. Tuyo ko nito. Mao day nagpa-amin po di ay kay naa po di kay tuyo. Balaan mao di ay. Dayon, sa may tuyo nimo? Sa mong project lagi. Project. Hinoon. Kanang project normal lagi na sa estudyante nga bright. Dayon. Unsa man? Gusto kag kwarta imong gusto? Oo, tagaan ka na ako. Kaliton ng project ng Tagaan ka na ako ron. Tiyod lang. Lain pa yato. Makapasar ka mo ng inyong pag-eskwela-eskwela. Di lang na magbinuang ang maestra o maestro na mong grado, makapasarami. Mao na istoryahon ng mga bright, ng mga estudyante. Daan palagi ko. Kay karon pa gani. Karon pa ko kitag ni amin ka unya karon. Mga maestro na imong pasangilan na inyong grado, tan-awa ron. Pero kung mulakaw ka magpalit kag project, na ako kwarta di ane. Palit ng project dito dayon. Paglungag sa ato ha. Paglungag gaan dito sa balakaw. Sige, adto na. Paglungag dito kay di ko balong-lungag. Kita kang papawin. Ganihara ko pinangita niya ba? Wala akong gusto sa balay. Basta dagat, relax ang kumahan na tong bright. Naara dahil siya dito. Naara ko tuyo niya ba? May hapon pa. May hapon po na. Naara magay ka diri pa. Di ara ko na relax. Di ko bilib sa kong mga anak kay may kayo mga disiplina, buutan, liwat sa ginikanan, liwat sa amahan. Anak mo ko na yung mga buutan di po amahan. Di karon relax ko dire kay ko po kay hangin. Ay kay nana mo sa may tuyo nimo pod. Nalagi ko tuyo ni munta pa oy. Lagi na kay tuyo unya usa man na istorya na. Amo eskwelahan pa ba? Imbes kay patra curriculum, kinungagag isa na himong lima. Sa amin ako pa imbes kay mo graduate na unta ko, nadagdagan mag-isa. Nalima ni noon. Ako andam na ko dito kay 4th year naman ka karon. Graduate ay naman ka. Andam ako para handa. Nya akong Gcash isudra na gali to bisag 20 lang ng donors. Yan sa pagitabuan na. Dili ba ko ka sugot na nga mahimong lima na. Kinahanglan ba po siguro na ko nang ato ko nang eskwela kay. Akong istorya ko na. Anong mula mo ko kahibaloan anak? Mo di ka kabaluan na diha pa. Pagi ko kahibaloan na kanang nahimo ng lima. O na diha kay inigting-meeting sa eskwelahan di mo ka mo adto. Awa na kay. Unya sa man na to na ron. Kinahanglan ko nang atoon. Pa, ang among maestra karon dili na mudawat sila og ginikanan. Sunod tuig na pod. Unsa man ang abi kay di ta ka atog meeting. Di na mudawat na sila nga ginikanan ron. Sa sunod tuig na pod. Murag gaduda ko anak. Unsa man gyud klaro anak. Kanang naadjud mo bagong curriculum nak o kanang magsakit ka. Ano na lang. Bagsak jud kay Tanaw. may mugay na tagad og allowance. Patay mahimo. Wa man gid putay mahimo. Unsa man nato na? Tanawa ron. Unsa man na nimo? Dayon.
sa imong buhaton ron. May pay maadto ka dito mag diri ali. Daghan ka na og kwarta. Pagpalit og sudra dito. Pastilan magkaguba man mo kadlaw ay mga anaka na yung mga buutan kayo. Oras parihar mga rason na tong utro po na igsoon, parihar mga rason. Pastilan mga anaka wa di klaro tanawa lagi. Abi na nagpa-eskwela kung sakto kay mga tao. Pasunod mo tag maayo. Pastilan. Guba gid adlaw ning pagka itabuan sa kinabuhi. Pag ayo. Sige lang basin pag sa sunod. Pagka-graduate ra gyud na sila. Ah, Oy, tilan pa wa na gitay bugas. hala ka na nagalimot ko tinuod. Aw, ako kwarta di are pagpaitog bugas mga 2 ka kilo lang kay nag naara to mo bayad atong naghulam kanina, nay naghulam na to kaya. Bayaran sa to nila. Pagdali ha kay. Oh, Gutom na biya. Sige. Pastilan dugaya man tong bata. Wa pa gini anhiri aron tagon kog para paniud to. Apa ni hapon? Hapon na ra ba mga tugay gi kay si Willie, wa gining bataan eh. Utrop niya magulang. pa, atay pa nawalang kwarta. Nawala ng kwarta. Unsa may atong kanon ani ron kana atong mga tuhod. Mga ang tagkahoy ani ron. Dili pag dinanghag lagi pastilan ang kinabuhian. Maon lang to ilasan kong kwarta in taon Willie. Magdinanghag pag yun. Pastilan. Unsa may atong kanon ani ron kana inyong mga tuhod. Na. Basta lagi dili tarong lagi. Saan gid nawala gyud? Pugsong gyud. Ang hinoon. Wala man din matuyo nang nawala pero unsa may atong kanon ani ron? Mga na tag mga tuhod ani ron, mga na tag mga kahoy ani. Perti na kayong gutuma. Pastilan mo pagkaugid mo ayo. Igutom na kay ko. Kapit ako mamatay sa kagutom dre. Amo dito. Moy mga ayo mga anaka mo. Wala nga. Mula ka sa ko kay basig na ko kahulmag bugas ito atong silingan. Pastilan. Pastilan kinabuhi wa gid koy bugas. Dong kanang Tingod ko. may utupod kanang naon to kay tuyo nimo ba? Kanang kahulmag og bugas bi bisag usa lang ka kilo. Ay. Wa ra para ba may kapalit og bugas ko. Ay na, pastilan po ng Eh wala pa ako nauli si Papa gikan nangka ba? Nanampas kung unto sila. na. Pastilan. Oh, sige na lang ko dog. Manggid mo magpahulam. Mula ka sa ko eh. Ah sige kol, salamat kol. Salamat. Pastilan.